Ayusa, nakasuway na ba mo asal og baka? Kung wala pa, humana ni video ha para makahibaw ka unsaon pag-asal og baka. Wa nay daghang pasundayag, lahos. Oh, di na punta. Sugdan na nato, birada na sa tarog ato ang matukob. Og karon, ato ning aslon atong binuhi nga baka. Basta lakaw. Init kayo. Sa kadugay natong pinuyo diri sa kalibutan, karon na gyud ta makakaon og baka. Aha. Basta lakaw. Ayaw kami. Bas. Kay mag-asal man ta og baka, matik liputlan na sa usa ka singgawong dagbani sa saging para ato ang kasaylan ning asal nato. Ito na yung asladan. Asal tagbaka. Awas daw. Matik ikuan po na sa usa ka singgawong dagkawayan para himuon natong tuhugan. Diya natong baka, porting luya nga ganlos ang lawas. Asal tagbaka mga singgaw. Gamit ka na. Huwag mga silaw ano panilaw mo. Way daghang pasundayag. Gihalingan na sa usa ka singgawong daguling para makabaga daan. Diya ra, ato na ni pangsintinsyaan atong baka. Pagkahuman ato na ipangsud sa atong sudlanan. Matik diya ra, ato na ni pangtuhugon atong baka. Alright, dira. Nakatuhog na tagbalik ko sa katuhugan. Mauna na siya atong aslon. Basta mag-asal-asal na gani. Dili gyud na mawa ang tagay-tagay. Tuba guys. Tuba guys. Musan? Iting ungab. Unit ka dyan. Guys, lami ng coconut wine. Layo sa sakit pero doon sa purisi. Ang gito pa to. Gion, subayan naman ako. Kina mo ituhugaw. Pag naman kayo ba? Tuba guys, tuba guys. Tara guys, tuba guys. Layo sa sakit. Okay guys. Mati katuonan ni tuhugon ng uban para atuan ang matak-ang. Guwang-guwang na bining baka ha. Taod-taod pa na usa madutlan. Daog dira, managtuhog sa tong tuhugan. Unsa pa may atong lugayan, atuan na ng itak-ang. Oh yeah. Ayaw kayo, kuhan na to. Namurag ka ng kuhan ka na sila. Ang gabi niyo. Luto na largo. Atuan na dihang kabkaban sa kayo para dili masunog ihang panit ba ug dili sad mahat pagkaluto. Para sa maral. Legit na. Ug di pod matabas-tabas ang usa ka singgaw makadagpan lugod, nadaot sa pagkahingaligo. Grabe pagkaayusa sa tong lechon nga baka, pagkadali ara mag-crispy sa iyang panit. Crispy ha. Sige prito. Ay. Larap yan guys. Ang chen. Oh well, crispy kayo. Crispy. Oo. O di ba? Porting ayusa sa bakang inasal, ato pa nang pahiran og sus iyang panit para templado pud ba. Sabot. Crispy has baka guys. Crispy as baka guys oh. Yummy. Oh, crispy oh. Diara, atuan na siyang paggangayan, kay hapit na siya maluto. Gidana tos usa ka singgaw ang kaldero, mangita na tagkaplastaran para ato ang katukban. Adto ta ditong dapita, kay murag na ay lamisa-lamisa, makahabhab ta og tarong ba. Ug diara tong baka, naluto na, di matabas-tabas. Grabe pagkaayusa, nagpuwa-puwa pa. Oh, na. Tara na onon. Isang baka ba? Inasal nga baka. Wanay daghang pasundayag, kay naluto naman. Atuan na nang haonon, dayon pagkahuman, ato na naibutang sa igbaw sa tong kanon. Syempre, di gyud na mawagtang ang sound check sa panit. Diara. Paksit, grabe pagka-crispy ha og panit. Pagkahuman, ato na diyang buyukan og mang tumi. Matik, wanay daghang pasundayag. Tukbon sa tari, kay gipanggusla na pagkayo mga singgaong. Hala, habhab. Mga singgawong, habab. Habab. Inasal baka. Inasal baka, inasal baka. Tingin ninyo. Ang sun. Tingin nga ba? Grabe. Gusto ka paano to? Panit. Ibubuto din yung suso. Bahog, bahog. Amin. Suwad mong tumi. Sama na eh. Oh. No. Habab. Bisa. Ini harga im nang Diyos. Naik nga ga. Udah tadi usah sangat man. Kalong ba?
Grabe. Masal baka. Masal baka. Mahal nga baka. Ano ha? Video na. Awan na rin kita. May tusok ng production bigla. Alay. Udah listun ko. Grabe. Ano ba? Balik maka. Masal baka na. Nakami to tayo. Baka na, lata. Hanga eh. Isod lang tubig ang magtumas ko. Inay do. Inay. Ito butang mo. Bitaw lasaw do. Lasok yun. Nahurot ang magtumi, nahurot. Nahurot ang magtumi. Ano lagi bu? Wala. Amar sauce Amara sus tempura. Ini hay higop eh. Lima na lang ako. Pinira. Panit sa ako ano? Misal ba? Piting uwab. Ito. Wala horot. Lagi ba paksiw? Goro. Naayo pa kasi makadagi tagbring Lagi house. madayag ulit. Naayo kabring house kita na. Kabring house kita mga singgaw. Naayo madagi uli. Wala mo. Chat na mo kay padalaan na mo inasal baka. Sino kung tanaw niya? Unod oh. Unod. Bibidli kay puro unod baka. Oy bidli. Bibidli kay puro unod baka. Ayusa, nakatilaw na yung baka ang inasal ang mga singgaw. Di matabas-tabas. Porting ayusa. Testingin ninyo mga singgaw. Wa mahurot, nakadalag paksibuno ng mga singgaw. Mag-shoutout sa tasatong mga singgaw. Shoutout kang April May Monton de la Serna. Kang Gina Hanubas, kang Kirby Apostol, kang King Montes Claros, kang Gary Garciano, kang Chingbax Ubas Caparas, kang Lasal Ormor Sidival, kang Bin Alin Boyles, kang Redy Nolas Culabidis, kang RV Vincent Galvez, kang Christopher Pipito Yoson, kang Rosalie Tintin de Anupra, kang Arlel Hupia, o kang Proctoy. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa tong latest upload. Bakagan. Kita mag-first 15 comments sa tong shoutout. Dinilita ko to mga singgaw. Isiro like ng video para pas daghamatang matukob. Usa na to tapuso ng video mga singgaw. Magduwa sa tagkaning makakwarta ta. Kini piti skatir. Ali Mir. Skatir. Pilipos na nimo. Awa 100. Lo, dako pustos ka na hano. Kini basta mo paldo lang ni Ron. Tak dako 100 bigid. Barato jud karon ani. Lo, suno. Kuno testingan ko no. Testingan ko no. Basta swerteon lang. Lo, kayasa. 20. Queen, 60. Tupurti. Toporte. Speed. Jack. Okay. Wait, sintos. Puni. Ay, wa gid. Dah. 640. Kini. What? Queen, piti. Sabi na. Lo! Gi! Silukso! Windows! Dapat yun. 2,000. Grabe. Mil City! Nice, scatter mo yun. Scatter po yun! Patay, ang scatter mo yun. Ayak-ayas mo. 10,000 na! Lo. Gila mo daw? 10,000! Hindi. Puni! Ano ba yun? Kayasa. Tara. Wah. Demon! Ay, wag! Grabe pala daw mo. Siguro, sa atong sa gatos nga gipusta, 11,000. kada og tag 11,000. Nakuag daog ka na hano. Ang tanawa, ako 100. Abot og 11,000. Usa may nga nanduwa adi. Amo ni ang Apaldo 888. Asam dam ka kog link po na na. Siyempre, kung gusto ka, i-click lang ang link sa comment section ug pag-register sa Apaldo 888. Kung gusto ka makadaog og in-ani kadako. Maura na.